3, 2, 1. Kuya, siyak ni Auntie Suleng na yung bagarabikin niya. Sakmat ni antikol nga ingin. Apay ta Auntie Kal. Anti nga kaukukol. Anya nagan ni Mano. Jerry. Manuti tawon ni Kuya Jerry. 48. Oy, nagsapa ka nga nalungtutan. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang kan. Anya trabaho ni Manong Jerry. Market vendor. Mayat tila. Aglaklako. Iya, tila lakom ngay mat ko yang. Lungon. Sinilas. Ay, sinilas. Next to lakom dila kay. Ayan, ada asawa Manong Jerry. Awampay. Ang kapay nakasasawa nga pulos na nipod ide, baruka. Awampay na virgin dato. pa dato. Ngam nagbakbakla kamot ide. Ay hamo pa'y naramanan, kaya mo makaraman ti bakla. Bakla nga pilay. Wow, kasi kapay lugi ah. Ayan, awampay ti asawa. Wow. Apay tadi ka ng asawa. Awan ti mga yan. Malmalas ka lang. Wow, nagkakapoy ka lang ngayon na hamoy tulok nga lumakay ka. Nga sawaam kat dataramay mo. Na? Ay apay padi ka kanu kuya? Agpaiso nga padi ka? Ay win, pultak. Na. Kita nena, dapos buto na. Tut. Ay, may natapos po ito naman. Naglaimot na ulo mo. Apay na rin ang tatay. Latag nga paalab siguro tatay. Doorbell. Ding dong. Ayan, kuya. Amin nga bagamit to'y joke lang ah. Wag. Kuya. Nesiputan nyo kanu jitayana. Joke lang amin ah. So maki-ride on ka lang kanya. Wag. Tatay ay agkansyon kami na anting asuling ti may nga Ilocano song. Wag. Tapos no niya tinigaman na ta party ti bagbagim isumutiga ng kenya. Wag. Nukas pangarigan kinulding na taulom, kulding muti ulo. No kinulding ko ta kalbo nga ulo. Aw magkalbo na basta di ulo na. Wag. Kasjay maniput ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Uy, nagsosyal! Kaya. Naka-pedicure. Nakapidicure na manay ka dyan, grun na. Limtag sa Kasi maniput ulo, ngagpapababa, ngagpapababa, ngagpapababa. Maya nga karuba dati ama nagpadigaw. Ayan, nasurutan kuya. Yung igamang ka, igamang mat iso na. Wag, sige. Tata, igaman mi ka imam. Wow, Yay, sige. Dahil guri ka, mapatultilam dataw. Madanon tayo ata. Magdarasudos mo ta imam. Madanon tayo ata kuya. Sige. Ginigam tayo ti ima. Haji bangir, kasta. Kasta, kaswat prayer meeting tayo. Tata, maestro, pasaw. Isala-salang basit kuya. Kasi nung ano dati ti maasawak suling. Paya. Kat agaramid kami ti uding. Di dyan, di dyan na ti umuno nga may depal. Nepay niya di dyan bataw. Ay, dati tipta. Ay, inabak na angkal. Nagabak ka ba na? Pasurot ko ng bes. Ay, pasuro ka naman magkwartam. Maestro, pasok. Isala-salang mo. Kami ang po di Suleng the House Band at ito servisyo compliments ng Scorpiso Pinoms. Napanak na pasyal, hindi bakla. Napanak na pasyal, hindi bakla. Napanak na pasyal, kuna na. Yanagan na. Gire. Ay Manong Jerry, dumanon ka. Dumanon ka dito eh. Manong Jerry na. Tugaw. Ulot pati tugaw. Manong Jerry, tugaw ka. Tugaw ka. Kanang man tugaw. Nagsilong nga pultakan. Apay manong katawan nga mambok mau. Nabayagan. Nabayagan. Ay naapaw. Dati ito nagtutudok at adakimat hang karumrumwar ag kalugong ka. Apay ka may. Dalanin tikimat dati na silong nga pultak mo. Madatabok mo. Dato yan, tagtugaw ang jipilay. Kaugal yan ti bumakutan apaw. Marayo umaamin ang atungan. Dato yan. Inigamak ulo. Ay, duldong. Okay ka, restart! Inigamak ulo. Wow! Ay mababainak. Inigamak ulo. Wow! Wow! Ako right ka! Di ko
ulaw anak nga imabag. Kita mamot na kinadaktal tayo ramay na lang. Talaga mapiskit ta utak mo din. Inigamak ulo ko na na. Ay ada yung kapay ay ada. Inigamak ulo. Wow! Ay mababay. Ang kasalamat kawan ti may sa gunot tugit ka. Kalbo mo karon. Ulaw amem lagi guyog kinyamon nagranggas ka ma. Inya ti babati ulo ni Kuya Jerry. Buto ka na. 48 anyos ka nagsasanga ka urmot mo di ka pa amo party bagbagay. Puto nga dagos guys. Dati ani mugi. Ako rin ka man. Baka nagabutan na tao. Wow. Inyalis na puto na dito. Ay na naglanit mo dati muging mo ni Di tayo muging Muging. angkal. Inigamak muging ay mababahi na. Inigamak muging ay mababahi Sapay katawaan na. Inigamak muging kuna na ay ada yung kapay ay ayanan. Inigamak muging Kan na mo purusan ta muging ka. mababahi na. Magaya iyo ka. Nah, ada dan alam. Ada pugot. Inya ti babae ti muging. Agong. Agong ay sus Maya mo nag-cute tagong bit mo. agong na niya. Apay napanan nakatulang di tao eh. Naruspinggi mo dati darangitong mo. Nan ano dati agong mo pay tanaw na dati kwa na dalungog ad aripit na. Na? Nasa inos. Ula, delikado. Oo, Apay peso ata kuya. Mm-mm. Kasi ano kung ada sa inos mo, napisi mo. Ay karakas ka. Kakakasjay na. Nag-deform siguro dito lang dito. Apay naguyong kamot naman ang kasyayan. Dito itago. Agong. Inigamak agong. Agur uray ka man sulaing. Apay ah. Nagangsag! Ang mismo ka tatay mo, Jiray. Awa, suko lang, nakang ka nagpaulaw. Ayan na yung pinagigdom mo nga ima. Ayan. Ano to yung pinagigdom mo? Nadali. Dito agong ko dato yung tapunasan ta, nagangsag mo, natatakulap mo. Ayusan. Mabali na. Ano itong mano niya mo na? Nabanglo to, siyempre. Nag-iima rin pinagkaw ko tatay, champion nga sabong. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inigamak agong. Oh! Agong nga kadugdugong. Inigamak agong. Una na ay hada yung kapay ay hayatan. Inigamak agong. Agong nga kadugdugong. Inya ti babati agong. Nyiwat. Nila nga mabalin, alang ang kawalon dating iwat kaw. Ang kumababalin nga gamantang iwa. Dati tayo ni timid. Timid. May mo timid. Uy, hingi. Kita Apaya. pa. Tugtubo pa yung laang yun. Pagtugtubo pa ila. May dataw eh. Na-orais nila siguro ako ag kilo-kilo to yung matam nila. No iyarab na dati kayo, uwag sumugara mo't Ito tayo timid. Inigamak timid ay mababae na. Inigamak timid ay mababae na. Inigamak timid kuna na ay ada yung kapay ay hayatan. Inigamak timid ay mababae na. Inya ti babati timid. Tagod. Tungod, uy, alerto Tahu makabukbukal sa. Inigamak tengan ay mababae na. Inigamak tengan ay mababae. Ako uray ka man, apo tugtugkol, kitam lagaw na bugtugkol na ako, imasa mo ti tugkol nga tugkol dita. Apa ya? Abay, di ka kikita na pa na binagkol nga kasjay na ay. Kami nakita. Apa pinagkal Muhammad, di ba? Ul kalbo ka lagaw doon, ilastog ka pa ay. Narsagid ka lang. Ayusom, kita man nakabukal. Inigamak tengan kuna na ay ada yung kapay ay hayatan. Inigamak tengan ay Hey! mababae na. Sabay kong katawaan na. Dato yan! Inya, ti babati tengal. Barukong. Wow kong, oy. Nataanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Nyanagan mo tatayan. Jire, Kuya Jire, tumagal ka. Kuya Jire, agpili ka. Inya kaya mo petroleum jelly with tire black. Tagod. Tire black. Dato ang atoy ada jeti ko Ay, ako na!
Makapakigtok ka mo't makaan. Angel Luxing, di kang babate. Dato yan, Uncle Jerry. Noon niya, tinaramid ko tabarukong mau, iso taramid mo dyan barukong na tanawang. Tanawang. Agore ka siripong matatanong Siripong, makita siripong. tanong kami nga lugi. Nakulay dyan mo ngayon. Nangisip, siyempre na uberios. Dito tayo te baruko. Baro. Bon, aramidom lang amin awan te maaramid nga daw. Awan nila kay kuna bati di balay awan at agong. Oh, dato yan. Inigamak baruko. Ay mababay na. Inigamak baruko. Buntaw na. Ang bali-bali nga baka dansisina. Inigamak baruko. Nay, Dato ini barukong susuyin nag amam ti agpagkalti kwa niyaw, diagramas niyaw. Pus-pus ninyo, kasjay. Kasjay. Inigamak baruko. Itaanon mo hanak nga bibitin na nasakit ti pusaw. Sige. Inigamak baruko. Ibay-bayag mo, nagbayag jikin niya niyo. Inigamak baruko. Ay maba, baina. Inigamak baruko. Kunara. Pati nga kung namlaan mo na dapat medyo ramasam. Wow. Inigamak baruko. Kaya tayo kawayan ito. Inigamak baruko. Ay baba, balina. Alam mo yun. Inuldin ko't barukong. Ay baba, balina. Inuldin ko't barukong. Ay baba, balina. Niyug-yug ko't barukong. Kunara. Ay adayo kapalayan na. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ay! Limitan. Ang ulaw! Taksang tautog ka ka. At dagi pa pagkatata! Nalmas At dagi pa pagkatata! Jipangir! Madito! Bati kami ng Uncle Jipangir. Wow. Tilas nga ng kulding ditoy na 40 days di last week. Wow. Tilas nga ng igam ditoy na kumatos. Itangay tata! Tilas nga ng igam mo ditoy nangabak ti waiting. Uy. Nangabak ti sugal. Dani, lalatado pa yung lipstick na. Awan na bungaw, dato yung lipstick ko niya. Awang mouth. Inya ti baba, iti barukong ni Manong Jerry. Chan. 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 Nagdakal nga pa isubas. Iti niya yung pagsalsalatan tiling. Inya tawag mo datoy. Bago dati butit mo, dito yung penay. Rusaw. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Rusukon. Rusok. Kaya ang dati nga katungtaw. Inya ti Tagalog ti rusok, rurusokan. Ti Tagalog ti rusok, wasik Sikmura. mura. Inya ti English ti sikmura. Mama. Iti English na daytoy rusok, ti Tagalog na sikmura. Iti English na indasan. Indasan. Apay tayo indasan. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. So nga English na daytoy indasan. Ang bukmat din niya English na daw. Inya. To the moon. Dito tayo indasan. Agoray dapat Rika. naman pa chicken show. Inigamak indasan. Di Ito puso yun mo. rusok. Okay, igom sa manon. Ay mababay na. Inigamak indasan. How? Ay mababay na. Inigamak indasan. Kunana. Ay adayo kampay ay ayakan. Inigamak indasan. Ay mababay na. Papahingi na tumawas mo nito yung kilaban mo't bago na pa dyan tindasan. Inyati baba, itirusok. Chan, Chan. datoy da abo ng ano. Kasla doorbell. Awmot sa Datoy, abot datoy ni datoy. Kita man datapos. Datapusag mo ti kita. Na, guri kayo naman mga marunggay tay tugkol ko aguggo mo bigat. Nagsaki garo datarayumat. Kita man magamin data siya na kadagdaga. Abay sa kadagdaga mo. May mataya ako ma. Di kuya madamag kuman. Apaya. Makikitang pa dahi tayo maday. Bagay. Namatan-awa na dahil yung bubuksik na makasira. Sana na makita no tutukan na sarni. Gamin naman si Kuga. Itaak na makita ko ni pinipit-pipit ka. Amang kung makitan. Dato yawanon kas ano no kas tapay kabatik kas laki kya mawanon ta pasirip na.
Dito tayo. Pusag kuya. Si banda to iti sang katidugan nga ramay mo. Ikatitugan nga ramay mo. Wala nagatidug. Man sukat man. Mayak mo si ka. Oy, Wow! nakakit mo ta. Ang tamag dawa-dawa. At itug mo ta, napakit mo niya. Ay sos, siguro na ipulpul na kinyak amin dati, maltutanak mo. Di tata. Kuya, napadasa mo dagkutikot winagsukel. Wen, Di banda. Chismis mo. Tiram. tiro. Ay, kukutikutang gaya. Di kwa. Agsukil. Agsukil. Dito tayante. Puso. Pusag. Nakalas mo tapusag mo. Apaya. Nagadurut-rut naman. Sabi po ka dati, itawag dito'y karog. Karog. Wait. Apit na karog. Karugtong ng bulbol. Dito yung tapusag. Pusag. Ay, di pusag mo. Inigamak pusag. Data ni data. Ay mababain. Inigamak pusag. Ay mababain. Inigamak pusag. Ay atay yung kapay ay ayatan. Inigamak pusag. Ay mababain. Kapay nga damo padawas na dito yung susaw. Dato yan. Inya ti baba iti pusag. Datoy, inya tawag mo ditoy. Sikot. Neto ti sa ako kayang ti siko mo Pusong. Itatapos ong. Di tata. Ni kasano baka mapapatot mo. Aguwen, nagtama. Baka mapataltalak kuya. Ay ni aguray ka pusong. Ay sus, may Wow, kadangan sino lang. Madanong ko datoy si Baba. Itangal mo. Ay sus, karubanan na eh. Di tayo tapusag. Sige pusong. Inigam. Ay pusong gaya mo. Pusong. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inigamang pusong. Kunana. Ay agay yung kapayayayan. Inigamang pusong. Ay mababaina. Dawalan. Inya ti baba iti pusong. Data nagbaitan ti duwa nga silang mo. Tumang. Tumeng. Iligtas Data, nya data. Jarat tani nga lasag nga Datoy. tumubaw. Bulbol. Bulbul. Di sakbay di bulbul. Dapat nakatubo nga kasinay. Nya da ginag-grossing nga kasjay. Sausage. Sausage. Tinata nga sausage. Vienna sausage. Dagpasay. Sausage ka na di kaskasta. Ang dapat yung sausage nga darakal. No Vienna sausage babasay. Wan. Nya da Vienna wino darakal. Ligat ko. Jay da uy. Madurudur taprom kita. Tatakal. Hana makialam. Duwa kayo nga agin na pot. Ano siya Agin no. kababain mo't babae. Alang aga Wan. kapot Sige, so taktukal. agin no nata. Si kayo nga duwa tabakla mo, awan mapukaw. Oh, sige. Datan, kuya, unaam. Isagana mo. Pilay data nga makataray. Lalaingaw. Ambutam. No, bali mo bayo yang nasa bayo yang. Pagpadasa, parutukak tarupan. Alam mo yan. Hindi makapurma. Iligaman. Ingay. Naunog. Iligaman. Sausage. Ay mababain. Abaya, ang sardang mo ba? Mabalay, anak mga Sige, pagkilan. Inigamak sausage. Ay mababain. Kuya, yung nagmaw. Inigamak sausage. Kunana. Ay ada yung kapay. Ay ayanan. Inigamak sausage. Ay mababain. Pagtaka daw. Inigamak tenga. Ay di makatal na. Inigamak tenga. Ay di makatal na. Inigamak tenga. Muna na. Ay iwan ko ay kadwa. Inigamak tenga. Ay lintugan na. Apay na panakay. Apa ya? Awang mo maigama. Laman. Lugiak Awan talaga naggamang. Awan. Naidal dyan sa mateng. Reading sa mo Kas na nagtubo mo lang at tukak-tukak.
Ayan, Kuya Jerry. Ang pasalamat kami, may isa ka nga nagparagsak kinamit at tanga rabi. Ayan, thank you May so isa ka much. nga sports. Talaga mo't na game kayan. Maraming salamat, Manong ah. Sakbay tayo nga lipasan, agay ka man pa di YouTube video tayo kuya, ayan. Ay, at kayat mga batyan, makita dan to data Hindi ka bagyang di abroad. Awan. Awan, oh, sige. Sige, garon. Ayan, Kuya. Salamat manan. Ayan, palakpakan tayo man ni kuya. Agore ang pahinga lalpas kuya. Tatay, sinuntuda kay jay tatay tulod na kamot laang ah. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kini kuya tay tulod men. Dagiti mga yan apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ayan. Thank you, Kuya. Ang atin ni pang merindam. Pagdagdag mo, di ko. Ayan. Ay nga ruda. Ay tulad na kayo. Guri ka, Kuya. Dati kaya mo nga ipaga, kagpagpakita ah. Ngay mong nga managbuteng kami. No may liliw ka kanyami, Kuya. Ayan, nagpakatagtaginap ka lang. Uy, ne, datay kaya mo nga pabanglo, impabalon meng. Kun datay kaya mo nga kwa, dagiti ules kasi tanong di Medyas, lang di kaglamin. Ipabalon mi amin. Kinargaan ni mo, ti Maria Tabulsan kayong bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Dahil paborito nga kalugong, tano din nga ang kalami ison di nga to, baka gutot ka. Awan. Pauit mi gina. Ayan, itulot na. Tayon, kakarubay tayon, gagadan nyo gimanukan. Guri ka, barangay tanot ti duwa. Awan ti tanot. Ay lisan nyo tabaka may sagid dakes. Ijay nga umulwanan tayo giti pagbitakan ti ini. Tayo. Tayo. Agoray ka. Guri ka. Agtrabi ka. Ay tayo. Oh, naisalat! Ready ba? Ay, naisalat. Hindi kita. Mali ka nung susunod. Ito, thank you so much, kuya. Ayan. Ayan, palakpakan tayo man ulit ni Manong Cherry Apo. May sasuna nga nagparagsak ka nga tayo tatangarabi. Ayan ang kayo pa Apo kang awit. Tagsubli kami pa Apo ni ang kakadwa tayo paginggan alas 12. Ang kapigaw awit apo tati mabuya yung tatangarabi ikas la halo-halo. Umununag umimimas, rumabrabi, pulimpintas. Palakpakan kayo ng tinasulit. Salamat kinilinin! Naimbag! Garabi.